Sige, sige. Ngayon kasi naglalaro tayo ng beta version nitong update nila. So Anong ready gagawin ka na? natin? Ano bang meron dito? Maglulot pa rin. Wish. Bago lang ako dito eh. Bago ka lang? Mm-mm. Bago lang. Mm-mm. Ay, welcome pala ha. Grabe, level 5 man eh. Yung isa nating kasama, yung babaeng walang hiya dyan. Ano sino yan? Sino yan? Ito. Uy! Ako Ang walang ganda ng tuwas. kulay mo, parang tae. Bullshit. Parang ikaw din, gahi nga tugol. Saan ka, brother? Asam ta? Okay, brother, kuwag health o stamina, brother. Health and Health stamina? and stamina. Oh, butal yung kay Health bro and na ko stamina. lagi. Why? Trish, kuha ang stamina, Trish, kay ikaw ang kailangan mo dagan. Ginagan lang mo. Kani. Kuha ang health Wait. Nganong guys sumog dagan ngano di ay? Panra na diniron di ay? Marathon? Kuha, Trish. Unsa man? Gibutangan na nila ni bars. Uy, tubaga ko ninyo, litsi. Unya, kaning health, Trish. Wow. Gamitan na nimo. Wow. Ang dala ni Dili. Wow, gididma ko. Hay! Nganong guys mog dagan, ha? Ngano wag dinaganay panra na ning riporon? Ngano nagpiyo-piyo mo ng mata nimo, ha? Wala. What if? What if? Ka na mag... You're very suspicious. Pero pinasingkit mo ng mata insi ka? Handa sa hiya. Brother. What if? What if? Mag-roleplay ta na kanang dili. Kanang taga-dire jud ta ba? Ay, sino na yung mata? Bigay asa ko mata in real life mo na anak po. God said 5, 6, 7, 8, 9, 0. Let's go. 5, 6, 7, 8. Wala na natulog! Rock-a-bye baby in the treetop. Pus! Naghago ka o naghigo pag ramin. Kani man natulog o magtaing natagka sa bawal ba nga? Gahi ki ba? Ino. Si batasan eh. Oh! Ay, good morning! Oh, ngano? Saan na ninyo ba? Gidaman eh. Anak mo na. Lo. Hey! Uy! Uy! Biyas akong damgo, uy! Gidaman ka cool. Wala ta ka pakawa kay maglamig imong damgo ba? Murag giinom. Gani. Murag kaunog cramming nga lamig. Kamu 5, 6, 7, 8. Appear tayo, sumakit ang ulo. Pislita na number 5. Lagot Ay, ko. 5. Lagot Tapos? ko. Wala lagi. I-hold ang number 5. I-hold, uy. Lagot ko. Mao din di ay. So, ana mo na bas. Ikaw, ha? Kapila na ka na late. Karong si manaha mo kaunom ka na late. Ha? Ngano nga sige mga kalit? Ang rason ni mo filmi kay gikalibanga ka sa man lima unom ka adlaw streak ka kilabanga? Ha? Sa gakaon ra kag tinughong? Liman ta. Ngan. Tapos sila yung action ani. Wa lagi. Adra day. Ako concerned ako nimo. Ha? Iyo ganahan nga mo sakitan ka ba kay ang ako mo kay love ka. Pero nga na magsige mo kagalit. Magstorya ta. Ang ako lang kay gapiyong na kuron ngano gapiyong ko bullshit man ni. Para man na si dili makita ang monster sa imo. Adra day. Sumato na siya ko. Ah! Na-shock ko. Nganong na-shock man ko kay ni piyong ko pag mata ko balik nga nani na kong mata niya sunod kay Kung may kahilako na ko. Kahilako na ko. Practice. 100 health ba eh. Hindi ka ganamo. Wala lagi ang 1, 2, 3, 4, 5 lagi. Trish, nadre ang drone Trish yun. Bay, unsa na may nga level bay? Sulti sa unsa na nga level? 5. Pero 5. 5. Ako na yung bahala nila. Pabalus na nila rin. Ikaw, gamitan din mong pads up. Ha! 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 Huwag mo mamatay!
Buko sa buang, oy! Kuya ba? Ay, daman, sige daman. Ulo. Kira ka, wala ka na yayay? Wala ka na yayay? Ah, grabe hapon na anak. Usa naman sa Tris. Oh, grabe. Dala sipo naman niya. Duko. Uy, gikan ni Kagday, bo. Oh, adam guro jud dito. Unsa man? Buwan ako eh. Kuya, wala ko boss, sabi na ko kanang sabi na ko tinuwa ba, dam guro dito ay. Nakarikap ta nga bomba ba niya. Nabuto siya sa duwangan ako boss. Na-shock lagi ko, grabe anak ko. Puto nga. Oh, dam guro to, kailan ko giko boss. Dam guro mo to boss. Sarong ganap. Peace. Sorry na boss. Wala mo na press ang one. Iman ako na press. Tara na, tara. Boss, 117 na akong live, boss. Boss, kay kunyag live. Nami. Boss, kay kunyag live. Minus Pete, what? Thank you. Saman. Peace. Tara, tara, tara. Ilawi. Gago, kayawan ako eh. Dito man hagdanan. Adili. Hello, asa mo? Alisin. Tapos ganun, sige man juga. Ano sa may trip ni mo? First Dili, Grace. pwede ko makita sa monster. Yes guys, sila ka. Sure, effective na. Asa mo ka? Murag. Gidaw, gidaw. Tak, try na to. Ito, asa nang card? Dili. Sige, mangita ko kontra. Alisin na ako'y life. Alisa, dili. Basta man. Gugu. Okay. Dol. Sama na ako. Matagag life. Hindi ta ka matagag life. Ay, ayun na. Pila mong live day. Dol. Itagat to, tika Trish. Ayun, Sid! Go! Uy, ay palabi, mataga ka. Di na mabuwak. Dili. Alo, di mo damage. Nice. Dahil ka na ba? Ano na ko? Matagag ko eh! Ay, kabuay! May gani, magkikuptan, mabutang man lang mo sa inventory. Di mo ko bangko. Gunitan. Gunahan niya guniton. Talang. Yo, taguan lagi na niya lagi na kontra. Kabay, gito taglot boy. Uy, di ay. Ay, no, gamay raman na. Masak. Kita ko ni. Bay, open na ang door dre bay. Oh my god, open na ang door dre. Hello. Bagay kini mo na si sakto di kayo mo kagamay. Yawa. Undan tabi. Ngi, gamay man di ka. Oy, palikog salo. Nay, duha ka vase dre bay sa babaw bay. Hala, bago lagi nga picture boy. Pero pakitaan niyo. Ulo. Kana mo ana? Asa? Kana ba kana nga picture? Bago lagi na no? Wala pa. Bago na? Bago na. Bago man. Mao gani kay wata kita no kay. Bago pa. Tres, wala ko dawat na tres, nay duha ka buk vase dre og kuan. Di mo ko dao gani eh. Kita Sid. Trish, tabangi ko Trish. Kita ba? Ay, dati kay kuan. Asa man na indestructible? Ha? Uy, no, pwede duha ka TV dre bay. Ulo. Ano siya? Pagduha-duha lagi na. La, ako sa brother ito. Uy. Ton? Brother? Hey, Trish. Sid, disagi. Disagi. Mataga ko, Trish, ha? Mataga ko. Ano ilo, tadi? Sid, tanong ka ni Shagit siya. Hindi pa sila eh. May trunk gun. Ulo. Nata. Asa siya? Wala kong kibalo. Ulo, Sid. Shit man ay. Asa Sid?
Tiruan na. Asa ayaw sa kon. Hawa diha. Traces. Asa siya? Pasa tres. Okay na po. Nashoot rin, nashoot. Asa siya? Shotgun. Ping! Ha! Nice one. Nice one. Ano man? Uy, anong gibuak na yan? Abi na ko pito mo. Ikili ba? Na. Ay, lami. Uy. Karong na kay to. Anong nabuak man to, ha? Ay, mamuna ko gutin ng mabuak ko. Ha? Dukta na ko. Kita, di na to dado na to pagka-squatter din dapita, ha? Isulot na og fine dining restaurant. Ha, di na to dado na pagka-squatter. Ingon pa kukuhaan nyo ang loot, ha? Natagak na diha ang loot, tapos musulti pa. Taro, mas kinabuhi nyo, ha? Wow, kung maka-judge mo ka na ako, ha? Ay, sorry. Nanikamot ka ko na. Ako ka kalabay atong shotgun ka na. Ikaw, ha? Di magsigtagay. Mo nagda, karagabi, magsiginom. Naong ni mo, mura na nagkuhan. Oo. Ha? Wala, magkuloy ako. Kukuloy ako. Bay, ato ning patyon, bay. Pag-awa sa ning. Kaning yelo, pagka na. Dili ka nang ilo. Ay, sa man. Hey! Tupat! Bali, portahan mo na yung magiguptan po ko! Tungod di mo. Na, ma-overcharge ko! Kamu na, ma-overcharge ko! Server charge. Gi, kupap! Dua! Peace. Pisti, ano? Gi! Kopti, oy! Da, lami da. Oh, wait. Uy, nakulot diri, oy. Boy, na ako yung loot nga trunk gani mo to gikan brother. Ako na, brother? Brother. Natagak na, gibira ko tong buwang. Ano, mabalik ko sa base, be. Sayang man eh. May loot dre. Hindi ma-charge. Excuse me. Uy, kiyawan ako eh. Ilang sa Gremar? Uy. Gebe. Tapay TV na ako buok. Di naman napaibusin, oy. Madara ni mati. Oo. Number dito sa unahan. Ah, diri. Ha? Kasi nakaset na ko nga po na ni SPS. Trash? Pasok sa lo. Ay, naablik kay shrimp. Kaya na, bugat. Napag pa. Naman napaibusin, uy. Ay, di na may idritso na nga to. Padala na. Dala ni mo. May gora? Gipugsag yun, Gipugsag yun. Hinay lang. Ang purtahan. Asya. Okay. Open di. Asa po? Asa man gyud? Open bal. Dali. Balik. Okay, bante. Hinay-hinay lang. Okay, abante. Nala, oo. Please, patay. Kuyawan ako ba yun? Nabi. Kuhaan ko ng base. Dili, kuhaan ng base. Kuhaan ko ng ano? Okay, kuhaan base lang. Okay. Ako na ni. Go na. Ayuhan ninyo dira. Guys! Okay. Diba? Sit. Ay, clown sa babaw. Na yun sa? Clown. Sip lang. Clown? Clown?
Oh, okay, okay. Pwede kay pang kuan og kontra siya. Ikaw, ay, oh, tama. Sabihin ko, clown nga kontra. Clown di nga. Look. Loot. Ito, siguro May range ako. Okay, bante, bante. Bante, bante. Bali na lang ako. Na ay ko anda na Load clown is... that to nga loot. Nasa baba. Clown nga Taas loot? kag range. Taas kag range. Ipatingdog. Ako, nakoy one range, oh. Basi kaabot ko, ano. Pila man ni mo lapos naman ni. Bade, Okay. nice Sino one. po dato no? Ingo ram sa Paragon. Hop! Okay. Ah, dapit. Dali. Ayan, nasa baba. Makapuot mo ni Trish. De. Grabe, makabot pa na ako. Okay, sa mo gamit ano? Medyo tayo makabuot eh. Ano sa mana? Pila man ni? 25? 50 man na. Wala ko Hindi man na, ako. okay na. 20 Bro, ko. Q gani. Badar, tarong nga ko badar ha. Badar, tarong nga ko badar kay badar. I'm scared, badar! Badar! Piyong na ko da. Magpiyong na. Tupiyong ko! Kuha ni kadang. Tricks! Ay, pagpi! Tupiyong ko ah! Badar na! Badar! Nabuyan ako ko! Wala lagi. I-adjust ka para matindog ka rin sa ito. Badar, lauma ni badar ako. Laum ka siya, badar. Alo, igiluha ba pa yung ilo? Kaya may promise lang yun. Wala. Badar, kiligon mo ko di mo, badar. Miste ka, badar! O Igor na, ibo ambak. Gago! Musaka kung balibo! Badar, nagkaroon siya ng ginawa yun. Ay! Tol, bay, ayo! Bye! Ay, di na ta mo risk, baby! Bye! Bye! Di ta mo risk, bye! Gikila ka na! Ang clown. Nasa ka na hagnaong. Ay, uli. Woo! Woo! Piste ba yung paningot ko ba? Binuang ba? Ang biyang clown. Uy, Ay! Ang biyang clown. Piskot mo ka, Wait. Actually, gamiton tani, no? Ay, baligyan tayo, Trish. Namatay weapons, Trish. Baligyan tayo, Trish. Na! Buday, pwede ka mo, sprint. pwede ka mo parkour pa dong, Dreo. Nga mo parkour nga pugson mo ginako! Ha? Lima ni mo, Trish. Baligyan na ba, Ha? Wala naman ay value. Eh, pili. 1-6. Nagpiyong manggugusid. Oh, nagpiyong di ka di eh. Oh, grabe. Oh, grabe. Hello? Lay, ayaw, lay! Lay, butan na nalalay! Lay, ayaw, lay! Butan na nalalay. O, di ba namamak si lalay? Lay, ayaw, lay! Lay! Lay, ayaw, lay! Lay, butan na lalay, oy! Oh, lalay, butan! Okay na. Ha? Ang TV, uy. Trish! Okay naman ko. Usa man ni Jai. Okay, Manghila? bro. Kasi tipping oh! Okay, Tipping! natulog. Natulog. Hindi siya, yan siya, gidugka siya. Wala, natulog. Kaluoy sa... Wala, kaluoy ni lalay. Natulog.
Buhaya ang dek. Ni-shotgun. Nakoy trunk, wait lang. Lay! Ayaw, Lay! Lay! Lang, ang loot. Ang lot ha. Hindi, di ta na makuha, bay. Kuha na. Hua! Lay! Wala tayong choice, Lagi magpiyong. Patay choice ba? At least, patay na to siya. Importante. Trish? Thank you. Atay advertisement. Asa si brother? Ay. Nay kanadang katungkuan ra. Oh, so na pug katungkuan. Uy! Lay! Ayaw, Lay! Oh! Lay! Ayaw! Taman! Sobrang angguran si Ino. Masa na yung giinom? Lay! Lay! Ayaw, Lay! Ulo! Ay! Cool! Uy! Okay ra ka? Gidaman ka? Daman ko, Cool. Asa ako, Cool? Kasi damgonin mo. Naon sa deka? Pa akong lalay, boss. No. Bakit? Boss! Wala akong til! Boss! No, Wala akong til! Boss! Dito na Ginala kita! tinuot to, boss! Ulo! Wala akong Sige til! daw! Boss! Dili na ko mo. Balik ka na! Peace! Halo, naarag yun. Ha? Damgor yun ito, boss. Gago, nakatulog. Mga kapoy kay boss. Na-scared ka? Na-scared ka? Scared ko. Naman na i-bed. Kisa may ka-decide mo na yun. Na-scared kasi mo damgo. Dire para nindo. Tangay mong kuhan no. Sleep. Scared ko. Ano? Okay, sleep ka, sleep. Dapat kuhan ka na. Oh, beautiful. Makay mati. Peace. Hey, kuha! Sa to. Gakuha mo ka nang gaon. Sige, tawa ka nang gali. Nawala mo siya ba eh? Hindi. Nawala siya ba eh? Nadiri! Sabi na. Nadiri! Kita na mo sa extraction o sa? Sorry kay Jessit, wala kay gabasag chat kaysa kay kanang ga-focus ni sa game. Asa mo?
Uy, na si Lalay, Lay, ayaw Lay. Lay, butan na si Lalay, oy. Lagot na Lay. Lay! Lagot na Lay! Asa ang Quandrix? Oh, hello? Bunga! Ay! Agad! Ha! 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 Mabuto na! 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 Oh shit, buddy! May tabangan na. Tabangan. Ha! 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 May shotgun, may shotgun. Hal! May shotgun, may shotgun. Si brother gidala sa kuan. Richard, Sid, mabuto ka, Sid. Lay! Lay! Nawa ang trangkan. Asa ang trangkan? Nawa ang yan. Ang trangkan. Wala. Asa ang trangkan? Asan traktan niya eh? Ang puto. Mabuto. Nibuto! Ano to? Landmine. Ah, okay, okay. Nawala ang trangkan Nakalandmine. ba? Yung buto. Asa ang trangkan? Nara na ba yun? Nawala siya, nawala. I'm Adara, back. adara, skilid. Nara na ba yun? Nara na ba yun? Skilid, adara, adara. Alright. Lay! Lay, ayaw, Lay. Butan mo na si Lalay, oy. Lay, di man na mamaki, Lalay. Shit na rin. Ang baba na ang monster na. Ayaw, brother. Ayaw, brother. Ayaw na siya kitapot sa mga loot. Buong-buang na. Mga buo, dyan din si Lalay, di ay. Okay! Ay, sorry. Pis, yawan ako ba, uy? Kuyawan ako, uy. Kita ato, Sid. Wala kikita ato, Sid. Ansa ka, Sid? Okay ra ka, Sid? Di ko okay. Okay ra ka? Di ko okay. Di ko okay. I'm hurt. Wala nag-live si Bakti. Wala siya ka-live, guys. Ga-record na siya. Ako kuya, unsa to ba? Kuyawan ako ba, eh. Si Bulbay. Uy. Asan ang bro? Ay, Asan na? Asan part? Oh, na dito, okay. Dalan na si Lalay, Sid. Gigi, gigi. Yun na yung mga loot diri. Yes, Lalay. Sige nag-wild. Sunod ni? Unsa man ni? Yawan ako, eh. Unsa man ni? Ambi ang kwan be. I-recharge na ko sa labi. Charge na ko. Igandas ka layo. Laban na kayo. Video ako yun. Hoy, hi John! Ingit mo lang na. Suman. Uy, live. What's up, live? Pilot re? Naman. Paliw ko, be? Naman eh. Okay. Okay, mag-charge ko. 1, 2, 3 ba yan ako? Mag-charge ko. Oh! Yawan ako. Ikaw na, diri, Sid. Kuya, di na masuk, Trish. Ah, diri.
Mag-extract na? I-extract na na? Napasikuan ka itong murag box nga dako. Box nga dako. Oh. Di balik man siya sa base. Kani dire. Kani. Okay. Trish. May mga trabaho, mga tao, guys. Shirt niya, call center. Buang, nanapong buang. 1 plus 1 is equals to divided by 10 to the square root of 12 is the number of 2 and 1, and the number of 3 plus 1 is equal to 0 is the number of the numeric calculation. When the algebraics is calculated to the number of 3 and the number of 2 is equal to the number of 4 and to the square root of 10 to the number of the power of love. When 1 plus 1 equals 2 is equals to 11 and the square root of number 2 and the power of 10, the algebraic calculation of the number is equal to the number of the power of the substance in the equality of the science and fiction of the everything. Sometimes when the number of us is calculated to the number of is Oy! Habos! Nauma na ka sa katungkuan. Usa ka project nato. Usa ka project, boss? Di kay exam man ugma pero kung kunahuman gud sig pwede ko kakopya sa mga project paluoy kay ko. Oy! Kaluoy ba na? Kaluoy di mo oy! Ano magopya mo ka na ako? Ha? Noy kay ko. Sige, luoy mo kay ka. Kopyahon lang ka. Asa maka nga kuan dapitan na naglisod. Bright ba kay ko? Ha? Naglisod ko dito sa kuan mo nga project parang science ba niya, chemistry ba? My God, chemistry very easy. Kung tanda ko something about chemistry and science, can answer it, my God. Saka man mo pag-explain ang love kay dapat naman daw chemistry. Pagbuwag mo. Ha! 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 Magbuwag mo na love. Imo na lang imong love imong self. Wa pay gasto. Ay. Kung ay study ko dito, I'm busy at dito si Kondra. 1 plus 1 equals 11 to the algebraics of the number 2 and the square root of 10 to the power of love. Di man mo. Tago na mo gud. Lagyan pa ko nimo tabangi. Project mo. Usa, pakopyaho lagi tika sama kayo. Donate lang og kuan ito sa kapak pa si kanton ug sa kakap nga rice. Nga na ba to si sir nga dili pwede mangupya ilag saba. Oo gani ay saba diha nya pasindi og Gcash 0905-400-7604. 100 lang. Kami bayad. Usa na? Napatay na ko tong invisible nga bullshit. Noisy. Samo ko to siya ba? Wait, asa na? Ay, anxiety. Dili na ako ready rin. Ako kanina. And my anxiety. Asa na tong usa ba? Buhi pa tong usa? Wala ron. Trish? Trish, buhi pa ka, Trish?
Trish. Trish. Trish, Trish. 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 Oh. Oh. Hello? Isa to. Ikaw to, Trish. Asak. Ay, kap. Beast. Natulog. Ay, so- Mura kag tadpole dito. Mura kag tadpole. Beast. Natulog ko buong. Natulog di ka, boss. I'm sleeping, you know. Naman po si Jason. Aman ako extract na. Extract na ta. Nag-ready na siya ka item. Box. Ay, oh, tama. Tino. Dalon to na to si Dre. Tapoy dito si Magic ko. Ano tali? Huh! Buwagat! Buwagat! Galabi! Isit na overcharge ko ba din? Lagot ko nilabas ko! Nibot! Overcharge ko ba eh! Gogo, may gibos ko Uy, ikot. ikaw ka! Ikaw katawa ka na! Asa yung loot? Wala na siya ilut, wala. Kapila na siya namatay, wala na ilut. Ah, okay. Na-overcharge ko boy. Nilupad ako yung karakter no. Lupod ko boy. Saan ko ba din? Saan ka? Uy, na uy. Eh, box boss. Luwi kay ko. 14k ba yun, no? Anxiety. Wala, kwan. Indestructible ba yun? Indestructible. Para, searchable June eh. Nice one. Let's go. Oh, diri ang nindot nga stadirom ba yung bay? Like, naka-juga yung mga kuan ba yung... Ang lubot, gunitisid. Okay, Oh, wait. dito mathematical algebraic expression. Kini siya mabuto, Trish. Dili. Naman in this round. Ah, Trish. Wa ko nasuot sa bangag. Excuse me. Okay. Skot pa yan, eh. Paon sa nato nag-looted para una Okay. Paon sa nato ni Slalay. Ay, uli isa. Kaluin nila. Kaluin nila, lay. Lagi! Asa man nalalay na lang? Naluoy naman na si Lalay. Nagay na Ay. koftan rin yun. Nice. Sakto ra. Mayuham calculation. 17-6.
Uy. Ah, boss, na tadpole diri, boss. Ah, boss, tadpole. Ah. Na tadpole. Piste na. Piste na. Boss, di ko boss diri, boss. Boss, di ko boss. Ano ang gagawin ni Batin? Abangan sa susunod na pangamutan. Boss, tama, boss. Boss. Hala. Kill. Pwede man dahil sila may piste. Dito na. Diba, Bogo? Hello! Dito na. Wala. Ako nagsulungon tagalit itong isa ba? Kasi isa. Dapat dahil yung kontra di ay. Anxiety. Dapat pag naa siya, di mo siya kitawaton sa ninyo siya. Ha? Oh no. Gina. Try daw. Try na to Gina. Wala, di naman tanya mo. Wala lang. Ada. Tawaton, dapat ninyo na sa pagbuti. Mau ba? Dapat magtiyong ka kay buta kaya siya. Unsa man siya? Dong. Naba ka diri para maibawan imong kapalaran? Ay, oh. Gi. Peace. Kaya suwaton sa mukha ni. Up, down. Tanawan niyo overcharge ah. Up, down. Matay kang very bobo ka. good. Amo kay ka ha. Ibalik. Balik. Peace. Hoy, Ano mga sila? amigo o amiga. Ana ba mo diri para magpatagna sa inyong kapalaran? Uy, Madam Uling, ako Mm. din itong gi-refer ko sa kong friend. Kanan na siya ka-effective daw kayo mong panag-an. Wow, pila may referral bonus niya. Ha? Pila? Ayun. Ganahan ba ka mapatag-asi mong kapalaran? Maon niya kapalaran. Ipusil sa ulo. Nahidshot. Ang iyong kapalaran. Ang iyong kapalaran ay mabuak Ay, ang mahitshot sa ulo. luya sa mukha. Gripper pa siya. Sakto ang gripper sa imo Lods. Mayo yung pagka-reaper. Ayun, ang iyong kapalaran. Congratulations. Mugo siya shotgun. Wow, Ana na siya si Dong. Ang kapalaran ko ay matulog. Good night. ang kapalaran ko ay ma-headshot sa head. Luya sa Dapat buong. ang tagkan. Gubiyog. Ay, sulong. Oh, na shotgun diri. Ayay na ay mga ayay. Na tulo ka tao dito ay headshot ka sa ulo Lods. Patay ay. Oop, asa tish. Si Damangin kasi pag matagal sa Sid. Okay, Trish. Nice one. Yup. Ano mo? Layat ka, Trish. Mubot. Ano kay ka?
Gago. Napa siya pinapatay-patay. Pinapleaded-pleaded pang buang. Nadayunan dyan ay. Pinapiyong-piyong pang kanahan. Ay gago. Importante na ba kaniyang bucket? Di siya mabuhay-buhay bucket. Ay pi... Piste man na siya eh. I'm Spider-Man. Peace good. Piste ng spirit. Okay. Wait, asa to? Sa extraction pa dra. Mabuhay kayo mga kaibigan. Shit, ay. Ay, shit ka. Masus, brother. Wala nagkis, brother. Psst, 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 psst. Wait, padung siya. Tuko, maning buang. Ha? Overcharge! Wala, gekog sound sa kanang motor nga patong andar pre. Hindi maglisod ug andar. Ngayon. Maglisod ug andar ang motor. Unsa man ang motor? Nagpasok ka ng motor. Lami. Wala, naka HP bro, naka HP pero di mo one hit. Ay, tama. Tagamit isa. Tamatay. Tagamit tagsa. Asa siya? Wala siya.
Gikilig ka? Gikilig? Asa ka sir? Asa? Sa ako. Tabangin ko ninyo, bay. Ay ko, bay. Yawa na ko boy. Uy. Bibi. Ay, relax. Lolo. Di ba bata na nga matay kung magtiyong? Dato si imong item mo. Uy, dapat eh. Relax. Oh, dito na biyaan buwang. Ang kirig ganun ako gago. Naka-press kog space ambok. Nawala, Trish. We're alive. Okay. Uwa guro tagkuan. Nice. 75. Pila strength ako. Do strength. Mga bomba oh. Ay, wait. Ang contest Wait, wala lagi na to gamita ang pods up, no? Namatay pods up, di ba? Ano mo man yung igamit? Ay, ambot. kabugo. Ang puti nyo, kabawa na. Saan sa na? Pampakurin. Naman tayo dock bucket. Naman tayo dock bucket pa eh. Sid, tamang kuno Sid. Nagkupot naman ka. Nice one. Ang launch upgrade. Guys, remind lang ko ninyo nga kanina akong ang kuyog kay napon na sila i-content sa rate. Huy! Kuyog, mag-upload pa na sila. Ano si Tesha, mo na iyang TikTok pa ng Oy, TRIAAA. Zubom and the 3 Si points. brother, ang TikTok niya kay Backpins Cabin. Backpins ka, i-type na ko ha. Ano siya? Backpins Cabin. So i-follow na ninyo sila guys. Na Backpins Cabin. Kana. Backpins Cabin. Kana siya. Ano siya guys? Ay, si Dagan. Uy, tala mo na siya. Uy. Ano yung ngalan no? Backpins Cabin. Sige. Kahit na promotional video para sa imong page ba sa TikTok. Sige daw. Ano ang pinaka-nindot nga mga content? Ay, sorry. Pag-ani! Ikaw ba? Excited Di. ka kay... Di, ingano na to ang version. Ingano na version type mo ha. Kanang kuan ba unsay ngano ni? Kakuan kanang nay mo gamit og MX3 capsule. Nga nakasuway na ko ani mo na epektibo ni ana ba. Kasi mo kay kanang say bali sa mo ang page conversion. Sige. Ana answer is. Kisa may review. Na, di ko. Ikaw ko interviewon. Gigi. Parme nimo ka ng Yeah. ikaw. Hi guys, ato interview ng usa sa usa sa mga nakakita gid sa content ni Backpins Cabin no. So iyaning i-share ni experience. Muna iyahang masulti para maka-follow pud mo, paganahan mo. Mo ni. Sir. Boss. Yato, boss. Sir, saway ba? Ay, di mo siya magtanaw na ko, Trish. Nagtanaw na, Trish. Puti man, di mo. Oh, di siya mo. Di siya. Ay, yato, boss. Sabi ba, sulti mo sa kang Backpins Cabin o ganong i-follow man nato siya. Ano si Backpins Cabin, sukad ka, nakakita ko na siyang page kay Morag na, kuhan ko siya, halo-halo ng emotions kay, usay mo kay makapiyong ko ba, kanana ko kay intense kaya mga kuhan sir, mga panghitabo sir, so napo usay nga masya ko sir, kay kuhan gina, grabe kay kang kuhan ba, kanang, Grabe kay content, grabe. Grabe kay content, usay po kay masad ko, kay kanang, makahilak ko sa mga pagkunti niya, pero Alex sir, kanina ako sir niya, kang ako, ang sir ba kay kanang, what ba, count na sir? Kaan ba? Kanang, Wait, count na sir? Balitan ako, hatag daw tag free food si Backpins Cabin. Tinood na. Boss, wag yung makasuway na boss. Ay magkuha na, scammer sa Backpins boss, yun mga hatag kaon. Lahi ko itong Backpins Cabin akong nakitaan. Basin, scammer boss. Backpins Scammer ko to. Lahi ang Backpins Cabin. Pag Sabi masulti po nimo. Kaya ikaw, kabalita ko, nakakita mo na kas content ni Backpins Cabin. Ikaw. Kanang ang iyong content pa kay makaingon jud ka ng wow. Like ma-shock jud ka niya magkatawa na mix kita. Ay nana ma-shock ka. Lo. Mix emotion. Mix emotion dai na. Sige nagkatawa pero parang yun kasi Backpins kami. Katong trisyaan, butot na to. Mag-agree ko na boss, kita mo na.
kami diri. Hala! Nabuta! Kita ko kita! Lo. Nabuta ko! Hello? Masa ba to? Ayun tayo! Ito na ko, buka ko mato! Ulo! Lo. Ulo! Sige! Ayo. Agay! Gani, Oh, sakit kayo. buta, uy. Oh! Mo day dili mo. Sir, imong mata sir, dagan kay kag muta sir. Dili na ko kakitaan ni niya! Oh! Bus gipiskat ro ka bus. Ay, piskat na rin. Ako din dagan muta, gipiska. Piskat na rin ito. Piskat. Piskat ba eh? Piskat ah, piskat. Wait, kailangan tag-health ba eh? 3. Ano saan ba ni trap diri pa tricky. 14, 7, 4. 7? 14, okay. Tadam! Kailangan magdalag health by in-game pero dito mo ano. Kung ako na lang kataning zero gravity orb no, dili lang. Asa na? Wala yung landmine. Anay ko ano, crystal oh. Bitaw crystal ba? Crystal atong Napadre paliton. napadre. Ala. Live. 16k man eh. Crystal atong paliton. Crystal, 16K. crystal. Mhm, mhm. Okay. Okay ra, basta kung saan crystal, basta kayo natay pang charge sa ano. 76 na. Sobra, oh no, sobra. Ay na lang yung granada. Ay wait. Ay, no. 2k man. Ay wait, no. Yo, 7k. Ayaw na ni. Natay 6k. Pwede granada na lang ano. Wala na granada sa babaw no? Wala na kanayo 3k nga trap. Pwede. Or kani 4k ano? Asa na siya? Heal na lang, heal. Gigi. Heal. Unsa naman yung bayhan na eh. Nagtrapo ko diri sa samin, tihugaw kayo. Nakalaw sa nagpahugaw. Apoy ba mas sige na tang panglimpyo ni kamo. Nagalama-lama na ni diri ang atong tamin. Kumo kabalo mang limpyo. Wa na. Wala. Wa Buang na na. gyud. Wa dyan isa saktong panguto. Kanusab ko naghimong trap ko ang kuan good. Masaba nang inahan. Wa na. Unsa man siya? Ano ko pang limpyo? Ha? Oo, kisa mo say musunod di mo manglimpyo ka nga. Okay, let's say ba oy. Imuha mangigamit nga trap ko kay kuan man na. Frying Ikaw pan. ba sa mukha mo lamay? Ay, layo may ginagkutan. Oh shit. Ang limpyo tag tarong. Wa na. Nahimo na kuan, nahimo sakit. Nasa sakyanan ba ka na magkanaana? Windshield. Shit. O say tawagan na kana sa sakyanan. Wiper, Say, wiper, tawagan. wiper. Ah, wiper, wiper de. Gamayas Sorry, wiper sorry, good. di ko pamilya. Boy, napay health dre ba yo? Bay, naang ko ano, trunk gano, buta na ako dre. Ano di wala ta nang prag health kailangan matitag health tulong. 46 na lang po. Bay, akong gibuta ang trunk gun. Oo, sakto ra na. Kuha na lang ng health trish. Unsa nga health? Ah. Nya kuan kaning max health. Pila light mo trish? 96 over 120. Ikaw, brother. Perfect. 70 over 120. Okay na na. Kaya na, kaya na. Game. Stamina. Ngay Set. stamina, kinsa man na? 60 ko. Hmm. Set. 50. Ako na lang ni. 50 pa pud ko. Unsa ni siya? Unsa ni? Unsa ni? Pads up. Nabito tay tank gun, okay ra ni. Gamita na. Push. Kana gamitan ng zap boy. Magkuan na siya, melee weapon na siya, brother. Mustan na siya ka melee weapon, brother. Ah, sumubarog na. Limited na kaya tong crystal boy dit. Oh. Limited na kaya tong crystal boy. Wait, mubarog na. Limited na kaya tong crystal. Barog ko, dara sa dang barog sa. Mabarog na? Kasi mo barog oy. Mustan man ka. Dara sa daw mo. Barog, Mo lagi siya okay. mo barog oh. 1 2 3. 1 2 3. Ano na may Oh, di ba? Di barog siya. 1 2 3. Barog lagi siya set oh. Lain man. Mura. Bullshit. Ka bullshit ana niya kasayo pa na niya oy.
No, na-stand yun. Lami. Kira, nami na Ay, bugat. palabi. Good siya, grabe sa tiya. Kapag palabi po ni mo makadag kirig-kirig po doy. Bago pa kita nag-start, na naman daw yun Oh, sa Neclown. rin. Nice. Ako na ni Bay, gamiton tani. Cams. Di ra tani kon, gamiton ra tani. Agay. Asan ka? Nice sing. Nasa sa babaw. Ching. Nasa sa babaw. Mama, di, maiko ka hawas. Nasa babaw. Gamiton. Ching! Alay, sagot, Ching! Gigi, kaabot na Trish, kaabot na. Gago, kirig! Naigo siya. May ko ang kill? Oh, naigo siya. Naigo yan talon. Taler. May ko ba? Naigo to kanina. Oo, tama. Lolo. Why are you wilding? Oh, naigo! Ha! Go, next one. Wala. Kuha siya! Bogo ka! Hey! Ha? You should have been Bullshit. Oh, ano nangyari siya, boss? Ano na? Kang ka no! Ay, kabis! Bata! Isti maning bataa, giday. Wala lang, gupot ko sa luta. Ito. Eh. Pansin maning bata ay. Yati mo na siya. Ano asa ang kuan? Saman, Zapgan! nalagpot sa Trish. Hey ka! Tagam. Sapa ka! Visit ka! Oh, go! Nawala siya, Trish. Abi lang ako natagak siya, Trish. Hello? Trish? Trish? Wala. Bakit ito? Gagawin din mo? Nasing. Uy! Lai! Di mo na manghilabot sila. Lalay, oy, buta man na lalay. Lai! Buta man na lalay, oh. Di man na siya manghilabot. Lai! Kena, pag-away mo! Kena! Trish, buhay pa ka, Trish? Trish, buhay pa ka? Trish, kasi effective na Trish, di ba ka makita na, di ba? Sige daw. Ibutang daw sa ulo, Sid. Sid, ibutang sa ulo! Paghuwat. Sugas ulan,
Pasama ni. Okay. Okay. Atras, ay, left gamay. Nice one. Ed, Peace. Tubuhin sa brother. wait lang, wala na kay loot diri. Ay, loot dira. Ito. May mga loot diri. Ikaw, Kuan sa kuan na mga gabay lang na loot. ay, bumba diri ba eh? Sila ko stay. Jamun. Trish? Trish? Kawan ako Oh, ngayon. nako. Madunggan yung ulan. Ulan. Dili man. Itla na loot diri. Oh, kawan ako eh. Trish! Na! Sid, no ay loot diri nga dako sid. Asa man na? Nakas babaw? Si ubos. Asa ka nga ubos? Uy, darak, uy. Uy, loot diri, oh. Wait, ano pa mga loot po diri? May lang. Oh, wait. Okay. Naka diya? Uy, kakutukuan ay. Gi. Sid, straight for ako. Wait lang, di ko kita nimo. Gi kana sakto lang gibuhat. Gi. Gi atras. Peace. Ale. Abang bata. Bullshit. Ako gatan ako siya. Oh, Come here. mamatay siya. Hala, Trish! 1 HP na lang ka, Trish. 1 HP na lang, Trish. Oh, gago. Kasi Ay, bullshit to eh. pag-upload balik og deep flop. Phone siguro phone. Kausar ang minindua ato. Lingaw. Wala, gago, natagak ang loot. Kitagak yung loot. Patagak pag inang indestructible. Trish! Ayan ay. Bye-bye. Trish, naadyo kay kuan ba ka? Naadyo kay issue pag-abot sa loot. Grabe jud kay ka wag loot man. Bisa kabalo na ka nga delikado kayo loot gid bay. Loot bahala naging tanan. Basta ang loot makuha na ko. Bahala na gid ang tanan. Wag gyud ko ilabot sa tanan. Basta kay ang loot. Mo siya paki sa kuwan, boy. Loot is life, kimbu. Loot is life kay siya bay oy. Siya gid ang definition sa loot is life. Woo! Lug ako! Ay, abin ako nalagput ko. Bay loot is life. Loot is life. Grabe kasi Tricia, boy. Dili Dili gyud man. dili. Dili kani ato man na to ang baki so kung una amot.
Grabe dyan kayo ba? Loot is everything. Ay, dit ba? Ay, Delikado. dit. Grabe kayo. Delikado kay dito, niya imo yung giapas ang loot. May di ay. Uy, sayang sa to. Uy, 20 na itong kapit. Na? Dili, yeah, mo badsay. Hoy, yun yung Yapas. daon eh mo. Upat ba yung ka-extract dun, ha? Giapas gini mo dito ang loot. May di ay. Pwede rin mag-gwiyo sa minimo. Nagigil naman ko, be. Lagot ko ron. Okay, lagot Lagi na siya Grabe. issue sa loot, brother. Hello! Brother! Lah, Hello. saan ni? Welcome. Oh! Welcome. Oh, usgan kay ko ba? Oh, Wala unsa ni? Pwede ba na, Trish? Ari, kung sa kong ulo, Trish? Hindi daw. Oh. Okay. Oh, yeah. Oh. Buy, tala. Yeah. Oh, di mo, sir. Oh, ne. Oh, walang, oh. Suya na. Ako daw. Ni, suya, ni, ako Ako daw. ni, suya, Ako daw. palit mo. Oh, Palit mo. Ako daw. Palit mo, ngi, ako ra na, oy, ngi. Ako daw. Ngi. Ako daw, gi. Ngi. Ilok do daw. Ilok do daw. Ha? Gitaw, Gitaw. ilok do daw. Dili, gi. Gi. Nam ka. Tara diri nak sobos gi. Yung Gi. kabaro ni? Di, Yo, barog. kuptanan nimo. Ay, kuptan. Kuptanan nimo niya, maliyo ka. Tapos, Ibutang si mong ul, naong. kana. Crouch, oy. Crouch. Ay mo crouch ko. Oh. Ay mo crouch di ay. Kung sa may plano nimo. Saging, crouch ka saging dong. Balait mo saging dong. Puso sa saging. Oh, dia saging, takatan, tungdan, tag 5, saging. Pwede mo ka matindog ata. Di man. Tindog gani. Darag na ko. Di mada. Di Di mada. mada. Duh! Di siya Oh, mada. Mada, feel good boy. Araw! Saan ni bro? Oh, saan mo na nimo? Oh, sa ulo dapat. Ay, dili, ani, oh. O, nara, oh. Tag 5. Iya, tag 5. Boy, bago. Tag 5. Iyo, Clown, laser. Oh, Mikey ko mo parkour. Oh. Clown na laser! Niingon ako nga na clown nga laser. Di jo maminaw! Apa? Gimana? Hakay! Ayoko! Hakay! Paglagpos mo dyan ako, pagbanda na ako, padumpo dyan ko singnaw. Hey Dali you! mo banda biya ka. Hey, I'm here! Happy birthday! Yeah! Lagmata. Ya! Yay! Patayan pa. Oh shit. Patayan lang. Lolo! Kapit ang buong. Bako ni nga, sayang nga sa mapa, boy. Uy, sayang king mapa. Dani. Kiat mo. Ay nako. What an adventure. Ikaw nagluto, uy. What adventure it has been. Ha? Ha? Lahi lagi na tong friend. Grabe, gahi kayo. Item dere. Bye! Sapat yun sa kuning buwang. Lagot ko niya, bay. Wala na tayong kuan. Wala na tayong lote. Ay, wala mo tayo health din, no? Item dra. Level 1 pa sa PC. Oh. Ay, mo gani. Buwang ka ba? Buwang ka! Dre!
Everybody wants go for fighting! Ayun. Ni! Nagluod. Di na ka! Uy, nakapoy na ko! Uy, kaluoy po na nanaklaw na oy! Kanala! Sabong. Hoy! Psst! Psst! Hoy! Psst! Hoy! Nagluod ang Takot ka mo! You shall die! Fuck! Oh. Parang... Ang ka, asa tong kwan? Dre! Fuck! Fuck! Dre! Asa Ano tong... to? Dre, ta! Ta! Ay, team na ta! Pagupang Kurt! Pagupang Kurt! Dre! Adi na mo Dre! Ah, di na magubang card? Ay! Ano, hila ka ba to? What? Naguba! Bullshit ka down! Fuck! Dre! What? Oh, gahong clutcher. Wala tayo kuhan, wait lang. Noter ko kay item boy. Mahulot sininglot nila. Likon, giti ka. Dre! Tara sa Dre! likod ay, tara sa likod ay, Dre! tara sa likod. Stay with me! Lisiray ko, Dre! Patay ka na karon bat? Wala naman siya ibon, wala na may loot. Gamay, ayaw jog respawn. Respawn, ayaw jog despawn. Walang hiya, tigidigi. Minahos na, minahos na, minahos. Oh! Oh! Kaya mo, despawn kas kung Oh! tubalan ka rin. Tiganiha ka. Tigahira na siya. Nangiya ka ha. Tara na item. Ano kang items mo po? Oh! Oh, nang babaw. Nice! Asa to? Asa to? Nagumpa na. I will revenge you guys. Fuck! Gamaya pong damage, ana, oy! Alam, kay gagmay man ang loot. May bagang Ano sa mabalot sa babo? Daya mo na! Napay. Ah, dili. Sige kag katawa diha, dugaya ba nimo mamatay? Push. Dre! Yang ini mo respawn. Di mo na ron. Ali, Dre. Ali, Dre. Ali, Dre. Hadukin! Yaw! Wala, oy, makaigo. Di na mahapak itong ulo. Dili, dili. Buang ka. Nice kawan. Buang ka da. Oh my god, kaya Di mo. item bay, paita pa rin kinabuhi. Ulay na. Hoy, itong sa babaw bay. Dre, hoy! Psst! Dispo na ron. Eh, eh, Wala na. eh. Fire in the hole! Huwag ako! Kalami! I am the master! Bugo ka! Marate. Wala lang yun! Kaya nga sa mapa, oy. Hey, did you see my moves, ah? Boy, sayang nga sa mapa, Did boy, you oy. see that? Lagi? Did you see the moves? Ano sa pagpatay, bay? Wala ko'y items. Gago, solid, boy. 1v1, bo. 1v1 to bay, 1v1 solid mo kayo to. kuloy. May lagi kay kakul. Gawin ko no. Kahiyan mo Nalagot ka ulo, dito? Ah, nalagot ka, grabe. Ah, lagot ko? Oh. Nagot ko? Lagot ka. Ano ka? Lagot na ka? Nalagot na ko. Lagot daw. Nahira gini Stotski. Tata. Red. Ah, ika na
Yes, brother. Mag-inform me. Ay. Uy, uy. Ay, ano sa piato ninyo dong? Day. Sa Uy. main core ninyo. Mag-inform me. Nako'y bata na ipa-adapt. Day, dili man din siya adoption center bay. Ako sa din ni Dricol. Kuha man diri. Kanang surtes og luto. Ha? Surtes man luto diri. Ah, sa ito is loto? Oh. Rungsin mo, Okay. rungsin. Gawas ron. Ha? Masa ni gawas ron? Kuan kanang Masing kadaog na ka ba? ang nigawas kay something kuan something Oh my gosh! Oh, na-excite ako. Maunsa ka. Ba, mataya mo dili. There is John Cena! Gagawin to. Oh, shit. Chet! Now feeling yung shotgun. Oo. Sen, kung isunod din Ah, sorry. Kabuko. Bullshit ay. Oh, there's a tool. Niana. Ay, yawa. Agay. Ay na, mga yawa na. Okay, lahi na sa niya. Oh, niya na, mga yawa. Linya na, Riana. Dali na. Ibuto na ninyo. Are dre. Ay mong duha-duha, ay mong tulo-tulo. Ibuto na ninyo. Videohan na to siya, Sin. Oh. Umana magboto? Wa man may gipabuto, Ano, boss. Wala para ba, boss? Sige, boss. Wala ba? bye. Di atuwa niya natin tay kuan karang natay ulan-ulan no. Ulan ka pamilyar mo ulan-ulan natay ulan-ulan ang pangatag dre. Ulan. Oh, ulan-ulan guys, no lang dre pero ulan-ulan again nahulog ulit. Okay. Boss, unsa- nakadungog natay. Hoy, asa may plataporma nimo, boss? Plataporma na ko dre, depende ra unsay plato, unsay porma basta kay ang kuha lang dre kay manghatag ta sa mga kababayan. Kay niana man sila nga kung natay taxi balik man na nato sa to kababayan kay mo man na circle of life dre sa tong kuan. Ha? Mo na. Boss, asa imong gilangsaran, boss? Okay, animal boss na Ay, iro. meron. You cannot get us, okay? No, you can't. Okay? Ha! Boss. Said, Ay tanawa para di mo speed boost. Ay tanawa. Ano siya? Apa siya? Ring-a-ring. I open my eyes, I try to see, but I'm blinded by the white lies. I can't remember how, I can't remember why I'm lying here tonight. And I can't stand the pain. No, I can't make it go away. No, I can't stand the pain. How could this happen to me? Piste, namatay ang duha ni Malvin Inlawi. Ito, pinana ang usa diri oh. Nasa diri. Oh, so maabot nga eleksyon, iboto ko ninyo. Ha? Sa umaabot nga eleksyon, kung inyo kong ibutar, ug butang ko sa pwesto, ay mug kabalaka. Mangawat ko. Mangawat ko sa kwarta sa Pilipino. Ha? Ay mo kagool, wa ko na makak, tinuod ko pagkatao. At least, honest ako. Peace. Kot biyane.
Asa turog? Asa turog? Guys, kasi brother ganina gi one-on-one niya ang kuan, ang clown by the Rai. One-on-one nun ako ang rogue, guys. Unsa man na? Unsa man na? Okay. Tara, one-on-one sa rogue. Where is the rogue? Rogue, asa ka? Where is the you? I'm not afraid. I'm not afraid to take a stand. Excuse me. Everybody, come take my hand. We want this world together through the storm. Whatever way. Okay, I will save my friends because I am independent and very good. Kada ka magbaki diri. I will save you, my friends. Don't you worry about it. I got you. I will clutch this and I will make sure that you will stay alive. Stay alive. What is this? Ooh. Okay. Ha! Ha! Asa naman si Rogue? Yeah. Sama na. Okay. Oh! God, na PC na rin. Baligyat na eh. Tawag ko mahala na eh. 15k na ni. Hop. Ha! Ha! Peace. Very good. Asa naman na si Rogue? Nausa na siya. Lolo. Nausa na siya, boy. Lolo. Tinglag. Lolo. Nausa na siya. Lolo. Na whirlwind. Ballerina na. Wala ka diya. Nausa na siya. Wala ka diya. She was a fairy. Ang walang dinog life na piso.
tao na naoy. Luoy, tao na naoy. Luoy. Lolo. Taga kang baki, uy. Luoy, magkaroon na ako. Grabe. Nasad. Ibuhat naman tanakot na. Ang ano man. Nasad. Ano iya mo kong gipiyaan. Ako naghihatag niya tanan. Kung pagmahal. Ako ang kaugalingon. Ako ang kwarta. Pero nga niya mo kong gipiyaan. Kung saan mo may kuwang na ako. Sulti ko ninyo. Unsaya kay. Peace. Unsaya ngay na kong buhaton. Diyan sila comment section below. Buko! Saan ka nakabuhaton? Comment in the comment section below. Ay mo rin bag. Shit! Gagawin siya tong load 16k puros na. Aka... Usa man ni 16k bay. Napay-load ato sulod sa truck. Amo Amang reset agad! Kapuya! Hoy, seryoso na. Ha? Di pa dito seryoso sa inyo, haday? Ka-serious? Seryoso si Kiot. Ting seryoso hagid. Blood strike ko na may lami ang blood strike karon guys. Ganun ba cheater na to ba? Ako nakita ng kuwan ba? Clip sa blood strike. Layo na sa cheater to ba eh. Maabot kag hayrang sa blood strike guys. Mapunog cheater o ay lami. Do you I mean, expect it is? Dili, magyo na mawalan cheater sa gasa. Lagi no, lagi. Trish, tarong taglut. Trish, sama ni si Trish. Tunglut. Oh, ako pa jud ha. Gitagsid kung kabalo lang kasi kung kaaki dat to sid. Wa, jug ko kay Na- una diba? na. Oo, asa mga katan. Asa mga katan. Diba na? Diba na? Okay. Dire man ko sid, dire ko, diba namin sa babaw. Oh. Giana ko sa buang o sa pula. Eh naitabo, gikaon ko sa room. Diba? Lagot ko. Lagot ko. To. Lagot ko ko. Ay, look, duri yata ni. Nagtarong ko dat, Nice. nagtago ako datong tarong. Iya jud kong ibanggaan. Di gisalo ko sa room. Gisalo ka sa baba. Pulahan ni. Gisalo ko ni ganon. Natadyan na to Siya, sa wala. Nagjaman. Neck laundry. This potion is simply rigged. Ano ba na? Neck laundry. Butalan sa nag-receive. Ikapugo. Se! Ibutan na sa kay! Sa cart? Okay. Butalan sa skirt. Ninja mo. Okay na to yun.
Ah! Ala, uy! Abin kong natunog. Oh! Ala! Pila na lang! Gogo. Ay, Sabado, tres. Dua, ta, tres. O Sabado or Domingo, tres. Nara mo sa balay. Wa kay lakaw? Wala. Hulo si Larry! Hello, Larry! Uy, I miss you, Larry. Kapaan pa man may magdamo sa 17? I miss you. Kasi ko, ha? Awa, di lang. Magkuhan na may mga nang... Kuhan na po siya ng... Ano siya tawag na? Kan. Tabuntag ba? Mga tumig Davao. Hindi, uli na yung Lunay Plano ko tres matog Palawan, tres. Wala, perfect. Sa San Vicente ba? Na ako Ang makita. pingan daw ni mo sa Palawan kaya ang tubig. Ang kanainom mo na tubig ba? Dili may dito sa El Nido at sa San Vicente ba? Na may direct flight from Cebu to San Vicente. Good. Wala ko perfect. No, may trudge shade. Pero Asa naman yung isa? nangita po kuan tres ka ng budget pa ng murag travel package ba? Ay, package. Nagpipintat na. Na, diha lang ka lari. Ikaw ko nilayat siya. Amang trad. Oo, Joseph. Or ato na lang ni siyang inani. Di man na siya mamatay ato. Di siya ma-one hit na ato ana. Miss Lavi. Sid. Asa naman to siya? Kita ka ni Sid. Ako'y makita. Uy. Lo, may loot diri mo. Emerald. Lo, Emerald, loot, emerald. Oh, emerald. Nuliyok po yun. Emerald. Oh, copy. Muliyok. Lo, look, job. Liyo. Emerald. Oh. Oh. Oh, iko no. May sound. Ipagpatawad mo. Uy. Na may kuwan din. Unsa ni nga radio station ni nga Emerald? Oh, radyo siguro ni. Radyo nga Emerald. Kusa to. Kuya ko koy. Hala, lalibot ang emerald, bay. Lo. Si libak. Yawa silang ni. island. Rare biya daw na ngalot. Ano sila? Di ay? Rare na ngalot. Sorry, kapon ako ang Oh. Karat-karat pa. Wala, i-adjust na ko ha. Kapon ako right hand. I-adjust man na nimo. Kapon ako right hand. Ano na. Oo. Adjust. Si Dipit ko man. Di gitarong ra nako ang kuan kanang i-adjust nimo ang kanang number sa FM ba. Tagi ko ano. Ano? Apit na. Dudol ang signal, dudol na. Welcome to our evening session. No. And now we are here. We are back to our daily top 10 most requested song of the day. We have a new top 1 song coming from Unsa top 1 song karon? the song of the day is Lai, ayaw, Lai, ayaw, Lai, bota na lalay, oy. Ano di sunod ba sa kaniha, dong?
Dog, lie, Di man lie. nakanta, taka naman ni Rajuha, uy. Painomdom to boss, ay si Quadra. Now, Uy, going tubag, back to Sabay sa laira, di nga radyo, ay mutubag man. Mutubag Magbuot man. siya sa mga back to our most requested song of the day, our top one. Natapon, Coming natapon, from- tapon. Celine Dion. Oh, Uy, silin din. Pagpatawad mo, minahal kita agad. Tagalog mo nga si Lindy yun. ano kuya mo ni pirated ni nga si Lindy yun. Si Si Pailitin. Lindy yun eh. Si Lindy yun ni siya. Maui. Dapat lahi mong ipagpatawad siya. This song is from Maui. Maui. Maui doon ni Buko. Si Ay. Lindy yun. Annyeonghaseyo. Mane! Celine Dion ni siya. Ipagpatawad mo, Mane! Oh, annyeonghaseyo. Annyeonghaseyo. Ay. Annyeonghaseyo. Ang laban na to. Si Lindy yun. Si Lindy yun ni siya. Uy, naabot yung tragedy oh. Puguan sa Bising spelling eh. Gago mo dyan si... Ay, nako. Ewan ko, ka-relate nila eh, makipagmuhawa. Ay, wow. Uy, sit, tawag ko rin. Ay, go, nice. Oh, Shut up! Delikado, makailisid, uy. Mabuta mo siguro na ipatakilid to. Gigi. Ari ko sa ubo, ka sa babaw. Ge. Ay, sa lang. Ge. Then, dala lagi gayaw-yaw dat ko sid. Ang buto ka na niya. Anong punin siya? Ihigda lang siya. Na. Dala gayaw-yaw sid. Buang. Yaw naman sa siya. Boss, ang kaya yun Oy. sa kapas. O mana ang break ninyo, mana ang break. Mamalik na ta, Ay, mamalik. sorry, call, Mana sorry, ang call. break. Sorry, Mana sir. ang break. Mana ang break. Last time nga Pisti. last time nga Sir, kanong imong bangko, sir. Kung kuan mo ni. Tarungan ninyo, uy, usa no. Dili man na dira imong sitting position. Ay, Dili man ka. Pad man na binisay. Usa mo ni siya. Absent na itong kano, transferring. Absent na transferi. Naunsa na tong transferiha to na sige na lang to siya grason og transferi atot karon. When the mathematician and the physician is come together, we are under the... Wala pa ta ka. Ay. Pag sorry. silence me, silent. Sorry, boss. Wala pa taga Sorry, sir. sugod og klase ka. Sorry. Wala. Oh. Wait lang. Nga naman imong mata na unsa man ka? Unsa imong mata? Boss, ipiskat na siya, boss. Ay, boss, gipiskat na siya, sir. Gipiskat na siya, sir. Ay, wala. Uy, happy Ha? lang ko. Anong happy man ka? Iskila na sad. Baon sad. Oy, Ah. wow, happy daw siya niya. Itong last time, kinag-book out, magani kayo ka din na ka mo skwila mo, drop out na ka. Bowl! Reasons. Adlang! Bowli kay mo! Kita Uy. lang iskila, bowli kay mo, ha? Oy, ikaga. Ay, check. So, Wala magita sa mo. kita na dire. Ay, sorry. Dili Sorry. pwede. Sagit mo. Oh. Wait lang. Pamina mong duha. Yes, Last sir. time na tayo assignment. Wala mo nagbuhat yung assignment. Natawag ko, sir. Karon maura gyapon. The last uy. Natawag ko, sir. Nga daw dili pwede matulog dire ha. Ay, sorry. Kasi ganahan mo kamoy cleaners after karon tulog-tulog mo. Ayo, sir. Sigahan yung mata, sigahan ang mata. Siga. Oh. So, ato ang equation last time, wala gyapon na human oh. Sige ranig ka ni. Oh, triangle nga nasa triangle unsa man ni? Kisa may makatubagan ni. Last time pa ni nato gikuan. Sir, sir, kisa may maestro na to, sir. Dili, kamo may estudyante, lans kig tubagong ko ni para Kisa may kasuwat ana dia, sir. Dapat imo na problema, sir. Ano, pilon-pilon, mamlin mo. Ay, Naman ka, sir. Sir, gibayran mo ka sa mong mais. Gibayran man ka namo, sir. Para ano, tuition niya. Dapat imo ng trabaho. Kabalo mo kung sa'y tubag ana, magbuhat ng noy, kamo estudyante, ay maestro. Wow. Hilas ko ninyo. Wow. Ay, sir. Na, i-calculate sana nato, sir, no? Sige na dia, sir. Sabi.
Star plus 12 over 3 equals algebraics of the BZ of the square root of 8 to the power of 10. Kapoy man siya. Kasi to- star plus. Ay, Hala, wakibog. Hala, wakailog star. Huy, ikatugoy. boy! Ay, sorry. Dili matawag sa akong klase ah. Tulog-tulog mo na siya, eh. That's insubordination. Nag-pray namang pugod ng Okay, paminaw. Yes, sir. Paminaw. Yes, sir. Okay. So, star plus 12 to divided by 3 equals 4 to the power of 3 to the B to the Z. Katawa ko, sir. BC, unsa kay ng parenthesis ba? Unsa ganina? Multiply by 8. Multiplied ba na ang tawagan na? Nana siya terminology. Huy, ang multiply X, no? Bobo. Wala, sige pangupya. Sige, makapangupya. Yan. Kasabot baka unsa imdas ha. Diha man ang magsulat. Ngano Basta mo, maglalis Carl. sa masad mo. Wa pa ba ko na human dire? Respitar ka mo maestro. Wait lang. Sorry, sir. So kani siya okay, so mo na siya ang first equation na to sa babaw. Kani ako na siyang gi-try og solve. Mo na siya ato ang i-solve ni nato siya together, okay? So Yes, sir. 34C, wala maklaro kay medyo basa ang chok. Batian na is mag-agi B si to Roy. the power 3 divided by 3 nya. Kani siya kuha na siya buling. Nya kani siyang triangle kaning pormaha medyo familiar ni siya nga nga opening. So triangle. Ninduta sa opening, sir. Age lagi kayo na, sir. Masamad mata na, sir. The opening is very tight. Makasamad man na, sir. Hindi na mawala siguro. Sa triangular method ni siya. Triangular method. Kung natay MDAS, natay hood. Sir, si John, wala, sir. Ha? Si John, Di, si Jod, wala tong transferi mo to. Nagkuhan to siya. Nag-transfer na pag lain. Hello. Bubalik na po to. Halay na ba ito, try? Eh, rason na to. Transferin na siya. Kada Sabado mo, balik na po to siya diri. Okay. Siya sit in ra, uy. Sir, unsa Okay. ka nang sa kilid, sir, na kanang kuan buhok? Nalagay mo yung family picture the skillet, sir. Ang say buhok. Kani mo ni siya ang graduation na mo last time. Ako na ako dra sa tunga. 87, di ka, sir? Gawa nga na din mo, sir, eh. 87. Dili, wait lang, 87 may kabuok. Wala maklaros kamerang uban kay blurred na. Japanese din. No, ano. Japanese din na sila, sir. Kita mo na Swift Broom Academy. Mo na siya dire. Nabi na ko, 87 kani siya, kagi panganak, sir. Kinsa man ang nasa likod, sir, kana? Kinsa na siya? Ako nang lolo. Nya. Ako nang lolo. Boss, tesa, sir. Lulo na ni mo, sir? Suspicious. Oh, ano man? Ampun, siguro ka. Gani, no? Ano man? Upaw man ka. Nalagi siya. Upaw de ko. Oo, Pili ko na ni wig. oo. Wig na ni wig. Wig na nasa ulo niyo. Wig na wig. Sige. Ikaw, Oo, nya kani kuha ni siya kanang ay ninyo gilabti kay para ni sa chemistry class later. Kana. Wala pa din chemistry, boss? Duga, sir. Ha? Dili na yung duga. Duga uy. Hilig magay kag duga, uy. Wala, oh. Di, yun sa na color. Anong hilig kag duga? Sige paminaw og maayo kay natay kanang 5 items nga exam pagtaon. So pabalik ta sa lesson kani siya 12 over 3 minus kuan power of the kuan niya. Kating ta. Sabi si Sir, musig balik-balik siyang topic pa kanang wala subsul. Gutugo. Wala na ko kasabot. Wala sa ko sabot. Teacher ni balik sing solution. Balik sing lesson. Di ko Ano kasabot. mo, uy? Sakit na ko'y akong mata, good. Dili na ako maklaro kay balik-balik ng topic. May nani na lang ko. Ano cutting tayo sama na eh. Parang Sakit kasi lagi. mamutong ta na. Maglamaw ta ba? Gutom. Gutom. Mailhan man si mong naong. Patay gutom magay ka. Uy! Uy! Ay, sir!
Nari ka dia, sir? Ikaw, Jud, sir, kay... Badin ko, wait, si Princess. Sir, kanang nag-CR, nalibang bitaw ko, sir. Susunod dyan ako, sir. Mo na, sir. Oh, Asa, kaano man siya, no? asang kalibang na ako, sir. Gutom man daw siya, Mangupya sa sokal. Haba diha, uy, sa baan ni mo, uy. Uy, gutom man daw siya, sir. Bukay kita siyang baktin kay Permi gutom. Agtaraw mong duha ha. Patawag ta mo guidance ha. O may kuha na hospital sa inyong maestro. Ah! Nalibang, magugo, sir. Oh. Oh. Kisa si ma'am to, sir. Nisagit agad siya. Basig natagak to sa ganan, sir. May flag, sir, Para sir, ba y- dali sa sir. Tiwason sa nato ni sir. Saan man Nasa na? Angela, sir, no? Nag-ulti na siya. Nag-ulti Git. na siya, sir. Gago na ako sa bottom. Ay di, ay sa wata ko. Dali, sir, may kontra na to, sir, no? Naasi ko ang tank bin. Asa mga dapitan, nakasabot. Tanker. Bantay sa. Bin. Ha? Multi ko. Di, ha? padung Multi ko, mid. pa. Tipi ko, tay sa. Wata, mahils ako. Tipi, dali, dali. May assist ko, ha? Go, gigi. Oh, kana. Oh, una si Balmond. Ulti ka. Lol, uy, namatay na, oo. Una si Boyd. Na si Boyd. Mukruno si Boyd. Bantay, atos. Akong kauban nga balmon. Wait lang. Class, arasa mo. Peace. Wait, lo, kontra to si Sir. Gigi, tabangan na to. Nasa sa top. Dali. Nasa top, ato sa top. Tabangan day ko ninyo ha. Wait lang. Hapit na kong ult. Gago, dagan. Balik, bis. Mahils ako. Basta babatay mo duha ha. Wa mo'y grado. Please. Hala, kagool. Kanubay. Laga ni mo, Signal itaas ang akong ping ni posto mo, nun. Sarada na kumbita na para mawalang signal. Ka wifi man kus na data ra. Ay, kapo. Muna dira. Katagawag sukol ako, dre. Signal, sir. What ako? Hala. Signal, sir. What ako? Best tip! Pistik. Bugo. Wala, namatay si Sir. Sid, kuan, Sid, kuan success. Namatay si Sir. Wala natin klase. Gago. Wala natin klase. Alright. Yay. Tawag laag sa dalawa, mutong sa kasi dali, Sid. Asa man din, makuha ng ulo ni Sir. Yan ni Sir. Oy, Sir, sorry ka Sir ha. Asa may klase ron Sir? Triple kill. Na-ace man to, uy, na-ace. May Yes, Ha? manay classic. Yes, sorry klase. Basa Blackbird. Failed sa, ay, dili dahil, mission, Mga naman si Mama. Nga nawa may klase. Nga kuha man ron. Wala na si Sir ha. Nahimo na siyang ulo. Naging history na lang siya. Magod sa ulo si sir. Na-OP siya man, na-OP ba? Ano yung lutri? Diba? Perfect! Kita'y nasuyop si Chay na mo. Na-damage ka to? Na-damage ka? Wala! Natumbar ako! Wala ko na-damage. Gano'n ako na-damage ito? Kita'y gisuyop pero siya'y namatay. Iya mo itong lulusin. Iya mo itong lulusin. Mao dito di ay. Yang lulu dito di ay. Gogi. Iya dito lulu. Nagisundo na git si sir. Yan ni Sir. Uy. Oh, na. Kasi di na cauldron dali, ni cauldron dali. Ale, lare. May cauldron? Tama tayo. Na. Nalulu ni Sir. Lagot na. Trish, doon lang kay siya ni mo, Trish. Doon siya ni mo, Trish. Cool, uli na cool. Asa instruction? Simple naman imong anak cool. Imong apo. Pataya naman dito, Trish. Piyong lang siya, piyong. Di ba tala niya makita? Oo, tama din. Piyong. Ano na, tuglabyan ba ta niya siya? Kano na siya?
Uy, danghag mo ding lulo ni Sir. Tanga mo din. Go. Di ba anak ko piyong di tayo makita. Di ba namumo lang. Namumo mo ng kung ano ni Sir. Oo. Di ay iguwang na baya said anak. Oh, tama. Dahil masabot. Slide siguro dire eh. Kibutas ano yung lubot ko ta. Cool, okay ra ka, cool. Wala. Uy, ni-respawn. This mo siya? Ay, wala. Oh, nice. This one? Wala. Ay, wala din. Ay, sorry. Nara mo siya, Trish. Dala din ako kung ni-respawn. Ang luta. Ano mo dyan? Asa siya pa? Asa pa siya? Nakay sa mina, pwede ka madagan dito. Wait, asa na pito? Gago na dyan siya padung diya eh. Oh, sana? Sakit mo. Mama, guro tong Jason. Mama ni sir. Ako siya i-ano, Trish? I-lure? Patulong siya di. Abi, okay na lang. Direta liko, direta guys. Gigi. Ano na dito? Patayan ako, Trish! Poop! Okay. Dire. Kaguri. Oh my god, I'm trapped. Here comes Johnny! Okay na. Mana ito ng loot, no? 32. Zo, 32. I'm alive. Bay, full mo gicha, wala na. Ayun na demo. Eh. Ang sama ni? Ay, kabo! No, ko sa cart ato ba all the time? So, Oo. Idala rin yung card. we like to party. Bay, puro ramataki at bay. Kami nilig. Serious, In good. fairness, 32, di ba? in fairness, Wala mo, productive kami dito. Oh. Walay spring. ako po, walay health. Ne. Wala po strength. Ne. Stamina lang. Asa ako, Andre? Ah. Waka, Granada. Okay. Di na mawala. Ibalik. Back to you. Chichi. That's you! Back to Wala. you. Yahoo! Dili na pwede mo kuha kaning 100 nga health pack. Dapat kanirang gagmay. 7k, 4k. Asa tong 6k? Okay, 6k. Tara. Okay.
Uy, gago. Oh, shit. Hindi ko matatamaan ang aking Just press na the aking nadarama. Wala yung weapon ba eh? Wala, Hindi siya wala. ba eh? Pwede. Kana ra ang weapon no, kanang Trap mo mo ni Magsisipa. boy. Ay, kanang... Sabi na frying pan, pero bati man ang frying pan ba yun? Hindi ko ganahan sa frying pan. Wala ba eh? Kuhaan ka na siya ba eh? Risky ka na mo ang frying pan. maunay mo bugag. Lagi. Ito na siya. Zero gravity. Oh, ra. Hey there. Hello, adventurer. Okay. Kana, 32k. Pila yung sakto health na. ninyo ba? Pila yung health ninyo? 100, 100. Ah, so ako na din need of health. Ah, okay lang. Kara. Liwat pa ni paghatag. Tara, let's go. Let's go. Sa isipan ko. Kasi 2 oras taga Domingo ba eh? Grabe ang Sabado. mag-rape po kita na. Tang Jude. Ano gito kung ganahan? Sa Domingo? Domingo? Ay wait, naka both weekends? Oh, okay. Nabi sa Ay, Mother's Day man sa Domingo. Ah, both Ano weekends ka gid. pala? Mother's Day nga kuan, manggod. Eleksyon na may kalunis na buang mo siya. Eleksyon ay tala. Mother's Day ba 11? Si Ilibin. Mga Sunday. May Sunday. Stamina ba? Stamina ko abay. Aling Quatres, ulit quatres, sa quatres. weekends. Kunita mag-live ng weekends ko either buntag hapon para nindot. Kamo. Maglakaw may maggabi, Sunday. ba? Mga 6 goro. Magnaon naman may Sa nagbawas isipan. Mother's Day. Excuse me. Ikaw ang siyang Uy, pwede ta mag-chain together boy sa Sunday or Saturday. Pwede. Kita ni Jude. Magkuhan ta, ida ka ng upat nga game ba? Kita ni Jude. Check together. Paday. Eh. Oh dear. Ay, kapis. Lingaw na guys sa weekends kay Okay. kompleto may guys. Ready na na inyong mga naong ginatawa. Araw. OG. Warm up. Tara. OG. Gago, libinuang ka tong oh dear nga game. Oh, nya ang cart. Ang cart. Okay. Ang gidala na sa usa. Ay, kap! But I told this to you. I will burn it. Di ko na mapipigilan ang kaligayahan na aking nadarama. Di ko na mapipigilan ang aking sarili na isipin ka. Si Trisha ba Di murag? ko na mapipigilan ang kaligayahan. Si Trisha ba kay mura siya ka ng kuan, boss? Mura siya ka ng wati ba? Mura siya wati. Morse kutiyo nadala po. Mura siya wati. Wati. Sa gwati oh. Awar ginawa. Wala na ingat yung kuya ani nga picture oy. Mas lain ni mong naong. Ha? Nawag gani. Asa man? Ang sa ha? Ah, kanino? Ano siya? Oh, bitu ba ilain na ay. Oh, papriya gyud. Sa isipan ko. Ikaw ang gumugulo. Hindi mo lang alam. Ang nararamdaman ko. Ano nung baki? Ha! Ha! Ha!
Nagkakring na siya. Nasadya na siya. Nagkakring ka. Ang muyate po na si Puna. Muyate sa day. Grabe sa dala mo. Slurpee mo kayo. Daghan mo sa kayo. Daghan mo sa kayo. Muyate. Oh, na mo sa kayo. Uy, buhay pa ba itong uso ko? Paano mag-join? Maglaro kayo ng Rapo, guys. Para maka-join kayo. Trish, buhay pa ka, Trish? Just have friends. Trish? You can join sa Ano sa Steam, PC Steam. na Rapo. Multiplayer. Trish? Trish? Ako ra ang galive karon, Trish. Si Trish siya kay nanay. Ilabayan na ako niya. Si Taginani na ko si... Suroy! Ilabay na siya no. Kay nanay na ko. Ano na ko namin no? Effective. Diba? Di, maglisod yun siya. Maglisod yun siya pangita ni mo kay... Gigi, itry to balik, itry to balik. Itry to balik ba? Diri ko dapit. Gigi. Ang pangutan na asa siya. Nadri, kaming na. Effective, Jod! Wait, ikaw to? Asa siya? I'm not sure. Nilabay ko granada pero I'm not sure if naigot. Wala, ni-respawn. Ni-cheater. Effective, Jod eh. Granada. Nasya sa spawn area. Lame? Da. Asa yung loot? Asa yung lot? Nalayo ko sa lot. Uy, asa yung loot? Ay. Uy, buang! Pamura ko ha. Oh, Pop, careful. Careful ah. Corner back na. Ikaw kuha, brother. Kuha tong cart. Ayun na, diretso na na. Well, so, brother. Balik ka, dapat diri ka. Bira ho na ni mo. Nan. makaigit mo sa tani. Pero nga, Sid ha. Mahal ba kayo na, Sid? 6K. Wala naman ipikto akong tambal, ana, Sid. O, diba? 6'9". Oh. Ala, uwi ka kayo. Kaya na. Uy, Sid. Sakto. Hoy! Okay. Ay, wag gini utong biya ko bugo mi siya. Grabe siya kay gago. Hinay mo ko. Mi siya. Literal sa kahinay. Usa man ang baki ay. Usa man ni. Bus. Uy. Bus, goods kini bus. Bus, usa may deal na to de boss. Ate bus, please ko rin yung pala to bus. Boss, good item na boss. Oh, pati tim din din bus. Naka bus din. Naka bus. Usa man. Bus. Oh. Magandang mau tayo bus kini mata bus. Asa bus. Usa. Nami bus. Ari din ka. Usa mo Goods item to kini. boss. Goods kini boss. Ana lang ata lang goods kini. Goods kini item boss. Peace. Goods kini bus. Ulo. Nay luwag diri. Usa man ni? Oh.
Lolo, tik-tik to ah. Ano ka diya? Ano sa naman eh? Oh, bo. Boss! Ay, bugo dyan ang item ba yun? Kamantay mo sa emerald pag mo siya kunitan yung green imong palibot. Wala, bago na? Really? Kaya ko dito no? Ay, na-base na rin ba? Na-base sa babaw dako. Bitaw no. Mura sa mulumot imong kuan. Oh, marakag malumot. Nadiri ang usa ka extraction bay. Abay na ko monster ni siya boy, gatindog. Si lalay mo bay. May pera na siya, dollar mo na siya dere. Ge. Nararamdaman ko. Ka nag-loot re. Napangitan lain mo ran na. Nang kay loot bay. Yung gani ka ayaw. Wait, loot eh. Adara de. Okay, kaya mo yan. Don't worry, you got this. Ano, dili ni mo gibutang ba rin? Asa de? Dire ni mo gibutang. Di ka na mapipigilan. Mapipigilan na. Napay vase dere ko ano ni daan? Naro nung sa babaw. Pwede na nimo i-extract dito, Trish. Sa baki, uy. Ano si Baki, uy? Baki ang loot ba? Pan, Nadri, sa PC rin ni siya, sa Steam. Ang official ano niya. Kuha to ni brother. Pwede na to yato daan. Ta. Boy. Oh. Kaya lang. Para intense ba? Okay. Di, unahin dito. Amping. Okay. Nahinay lang. Okay. Nahinay lang, naisuga. Okay? Kasunod ka nimo. Nahinay lang. Hindi nga naman ang kuha. Hindi nga naman ang ganang operation ba? Okay. Hinahinay lang. Hinay lang. Walay mabuak. Hop, Walay butang. Walay mabuak. Very good. Okay. Na ako danghag ko sa mga. Kadra? Good sa manata? Aray. Wala Trish? Extract na ta, Trish. Wala na dira. Amo nag-ready dire pa sa second extraction. Wala na, dire. Extract. Ganti ka. Tipos kong kilao. Oh! Gitog na ako. Cold na kayo siya. Cold na kayo siya, brother. Luya ni mo cool eh. Nganong cold naman siya ni mo cool? Cold na kayo siya. Masa mula agni. Hindi ko niya tagod mo palit na sa ice cream. Masag matulog ni. Dili siya muhag sa gulay irekon. Masag mga ni. Ba, sa baki, wait sabi. Ice. Sa baan yung baki eh. Eh? Cold na kayo. Wala yung kumadong ka na baki. Wala, madunggan sa... Anyways. Boss, iro ka boss o tao? Cold na kayo siya, brother. Ano maluya ni mo eh. Piste.
Lain kay brother. Okay, ipagawas mong gibati. Dili ang plima ipagawas ha, imong gibati. Sa man siya? Ipagawas sa akong gibate brother, ready na ka? Sige. Uy, ano Pito mo gawas. Oh, sa tay. Abi daw ipagawas. Anong cold naman siya nimo? Basig nabugnaw na ini tubig, boss. Sige, matugtog Gani ice ba din? cream. Lain kay brother. Kaning gamot na maayo brother, dito mo kunik. Okay. Uya na bata, uy. Brother, ano gamot mo kumayo brother? Yung taga magkiwipat niya brother, mo na ba yung dani brother ka naman? Garap. Boss, galing. Mayuhan mo rap good, boss. Kada magsigit yung mga maglabi dito na mga nanawi mga may mga tanong tinin niya puta na pagkagagal pa rin dito sa tinian ba din pagkaputa na dili naman ko niya ihag ba din. Uy, ako nalihag di mo, boss. Ganahan ko na sa ibang ko ba din kaya kasi may maras pa po siyang baho ko di ba si baho siyang ilog pukir amang ginako ba din. Uy, kulo. Ilakon ko. Ilakon ko. Kailangan ako. Bisa pa ganun pag-anak, may panay si Bani Maha pa niya. Okay ra siya kuha ba na? Okay ra gyud. Yan na, uy. Na-immune na lang akong ilong sa baho. Nagpartig yung baho. Ako po, boss. Naimiya mo na kung ilong sa kubaho. Listupad ako ay. Ako kayo. Oh. Lagi. Oh? Ayun na lagi pa. Bahog, utot, bahog, tain mo. Hayang pag yun. Sa'yo mo ma-advise. Boss, ako ma-advise na boss no. Kay kuha na yun, boss. Ligo, kaon, o prayers. Hala! Gogo! Hello! Uy, asa na mo? Eh, buyin natin. Yan nandra di. Hindi. Sama na. There's a power of the eyes. Wala na. I-drag. Nagdawdako na tong loot eh. Tulog sa kada seat. Lolo. 27k. 27k. Okay, let's go. Oh! Daka ka, mag-power nap sa ako. Stay, bitin mo. Bobo. Langasan, sige ka matulog eh. Masa ba isa dapit? Dili na. Tara. Nya, man left din ka. Aturo. Ay, Oh. kabobo. Sangit ko, sir. Straight to the point. Oh! Perfect! Diba? Amazing! Points. Ayan na. Ganahan na to kaning kuan base tuod sid no. Base. Ako na. Yung base. Kaya ba ni nako? Hindi nako. Diyan kaya. Exo boss. Gigi. Wala dilo. Bian sa dahil niya. Kana na to ni mga kagmay diri.
Okay. Very good. Okay. Oh. Sir. Parang. Parang. Parang lagi na istasyon nga ka ng karat. Asa naman sa siya? Oh! Gago na ituko! Mga igsuon. Paminaw mo. Ano siya push pinagisangit? Naatay Muro siya ka ng kuha announcement. sa CR ba? Albatros ba nga rin? Paminaw mo! Ah, sorry! Pero wala siya albatros nga baho. Ako ang misang hero ni... Babali dyan! Ako ang misang hero ni... Sa puton man yung masang hero eh. Goya! Antay! Ilang mga igsuon. Wala ni gawa sa iyong tira. Mga igso. Pasensya na yung advertisement. Paminaw ako ang Mr. Messenger. Saan na? Oy, Messenger. Visit Oh, Ako iksuon siguro ni ang- Pay Brother no? Ako ang messenger ni Dr. Estranghero. Paminaw mo. Naay mo abot. Naay delikado nga mo abot sa kalibutan. Ay, puisit. Palpak man siya masang hero. Palpak pa ni siya, no? Palpak man. Mabalik lang ko kay nalimot ko sa Di ba, message. Oh, wala. Nangluod ang messenger. Wala man. Ta-extract ta. Yan, Dre. Fresh? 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 Hmm. Asa naman sa itong usa? Wala na Ta-extract ta, extract ta. Tara. Yeah, okay na? Strength. Ta, ta, ta. Strength ka lang, stamina. Ano sa ning buwangan? Ako kuyawan ako eh. Una na to ba? Asa na sa siya? Sige, tatay. Agatay. Oh, ni dispon! Pagko! Nangahadlok na dito siya. Wago, jump scares rin dito. Ni-respawn siya, Sid. Ni- Ano ka Si dispon! Respawn, bobo! Respawn yan. Lala, di ko kalaog diri. Respawn. Asa nung to? Ala, ina dyan. Meron na. Ano, si ngipon niya eh. Ala, kang. Nilo ko ay puminawon. Binaw na yung buhok sa ulo eh. Asa naman tong usa taon eh? Pila ko na to kay dito man siya ni-respawn. Yatay na ina. Usa man? Ilain siya kayo sa padunggan. Wala na ba to? Ngi! Pantay pare, man na siya, oy! Uy, upaw! Wala eh, grabe ka bantay niyo siya. No, oy! Adili tapitas. Happy ka sa'yo. Si dili na ako makita kay apil ko gadungo, Sid. Gadungo, magkay, bobo. Dito. Ayun, dito siya. Tata, hina. Mata. Ah, mata! Nay, mata! Atras. Atas, di madag atras. Biskot. Kina. Badar? Sid, wala siya, Sid. Badar, ano siya tiri? Badar!
Uy! Kamusta, Messenger? Mga kaigsuunan, Oh, paminaw mo, kigamay ra kog load. Ning ana si Dr. Sumaptan na itong upang umay. kaliwat mo din ni Kuan day, Uncle Marlupis day. Ha? Paminaw mo kay gamay pa. May budget. Excuse me. Like it's the last night. Ya, GG na tayo. Patayin pa tayo. Amo. Pinita one run. One run, gay. Last run. Aray, last run eh. Viz Volvat. Namay mga life, 73 ko. Full. Good sa ni, good sa ni. 73 ako. 73 ako. Kapis. Actually worth it ang baseball bat ba? Bisa pag wala tayo upgrades. One hit ang Kuan na, Mabs. Feeling. Live po bat to. Ay, malagput no, malagput. Minsan naka-live yung bat to min. Pero depende yan. Dipindi po ni Bato ko. Bato ni Darna. Oh, si Bato nasa Senado kasi. Paano yung granada sa baba ba eh? Don't forget to follow Mars Gaming. Mars! Mars! Uy, dili mo na ito ni... Oh, saktos budget, gig na! Okay. Gig na, Mas gig, budget, gig, gig. gig! Ayaw! Ikaw na! Ano? Favorite item na nimo. Boss mo, i-delete ka after. Ano naman, Ronald? Ayaw mo siguro na ikuan ba eh. Ang Ronaldo, nip na. Tara, ikit. Boy, kaya na nako'y naununaan, bre ba? Naman. Kaya ba ka ano? Sweet kaya. Like- Kaya. For example ba? Dari ko. Uy, kuhaan mo, baseball bat, uy! Dali. Kakuha na mo baseball nga duwa, di ba? Are ka, Trish. Trish! Oh. Dali ka. Kuha tong duck, ano? Baril. Duck. Yeah, mag-ana ka, Trish. Tanin mo, ay ako sa example. Patumba mo siya. Yan na. Ano? Mag-ana ka, tindog ka, mag-ana ka. Castrate na. Ana, Oh. tindog ka, ana. Oh. Nya. Ano ba der? Ikay mag-baseball ba der? Hindi ba der? Ay, gagi. Kuha. Bre. Ikay Oh. mag-baseball ba der? I-baseball ang granada pa shoot na to. Ay, kuya. Try daw. Maigo, malagpot well ka kupot ko. Yan na daw. Ikuan na kayo. Ikuan na kayo ang granada doon. na kayo Atras sa gamay. Iatras gamay. Padulong sa imong Ana, granada. atras mo. Atras gamay. Ya. Granada. Ikuan daw, maigo ba? Ay. Atras magamay ba doon? Ikaw, atras gamay. Ana. Ikaw ang atras. Kana. Okay na. Kana. Okay. I-try sa ako malagpot pa. Igapod! Ah, malagput siya. Nasa malikod. Dito. Asa naman? Diri, oh, na diri. Uy! Draw. Arade. Gigi. Ano? Unsa man paana? Ha? Oh, paana. Maigo ni mo, brother. Kaya mo yan, brother. Abante gamay. Gigi. Ana. Wait lang. Ana. Ge. Gigi. Gina? Gigi. Ge. 1, 2, 3, go! Dili ako, boka! Pugod
sa buang. Ay! Dili ako! Si Nana tayo mula si... Ha? Ha? Ingnan ka ni mama. Pauli na, pauli na. Lumay kasi. Insakto na. Nagkalagot. Whew. Ay, nako. Ikaw mong good? Uy, i-charge na imong kuan, bunal. Uy, imong barrel din mo kwaon. Ay, Tiyan, ay, gahak. ay, kapuya na eh. Ay, naku Lord, tabang. Ihutoy na kog maayo dre piste mo to siya. Ay. Whew. Grabe siya jud no, kaduha na timing kay mo no. Natay gibuhat pa mo tungo si kalit. So mo na si Mr. Kuan ay Miss. Sit, tabangi ko sin. Yes, nagkuan dre. Uy. Ako, Pilit dre. nahon na to na dako kayo. Asa. Ay kini. Para ano na na Oo. mabuhi na. 1,000 po te. Ta. Mabuhi. Uy, sa tatong friendly. Kuyawan ako eh. Okay. O boss ko. Ayaw itumba ha. Ay, wala tayo distractible. Okay. Wait lang. Ala. Sakto na. Straight lang. Straight lang. 18 ha, 18. 18 plus 7 is 18, 14 plus 7 is Sobra, wait lang. okay, basta sobra siya, sobra. Wait, ako ibalin ang monster look. Ikaw ra. Sige. Dito sa punti yan, ay. Ibutang na lang na daan ng cart. Pwede ra, ato na nang i-extract. Ang mabuhi na si Uncle. Ang tabangis ako. Ibutang ni daan ng cart. Ay, Iba na- ibutan na to, saan eh? Sige. Kaya ram din mo good. Ayar mo na, buang mo na. Wala na ilaing loot that to. Murag na pa manata, pero okay lang sa second extraction na lang to. Ay. Uy! Hi Lods! Backstreet's back! Alright! Ingnan ang granada. Ako sa giigo. Ikaw mga tugot! Dali. Isit po tong shotgun ba yun? Kuwas gid siya. No, ako ginaya tirohon. Suki! Gay. Suki! Atas gamay. Atras ito, Trish. Atras ito, Trish. Grabe jud ning maigo ni bay. Grabe jud. Oh, kana. Inana ha. Inana nga level. Atas gamay pa doon, atas gamay. Kana? Na. Sakto na. Oh, na, sakto na. Yeah. Okay, ready? Tara mo sa level sa kung bakit. Okay na ba? Okay Atras na. siguro, Trish. Ana pa? Papa na. Okay, ready? Gay. Okay, ready? 1, 2, 3, go! 1, 2, 3. Uy! Wala man.
Tay, oy! Boss, don't you cake. Boss. Mo mo ni si Clara tarong nga diro. Boss, doon yung gigawin. Lang. Patilap gamay. Dul kay ko. Diha lang ka. Na. Pwede ka may go. Lagi. Ano para makita Okay, sa ako. okay. 1, 2, 3, go. Guys, yang na bay. Hapit. Yang nga, oy. Again. Gi. Pero. Bukan ako para makita na stress siya if masulod ba. Okay. Gi. Go. What up? Gi. Pop! Na! Ako ba na mo? Mubalik ba na ako? Buguha pa na niya mo. Igapod ba? Oy, Naigo man. Sa imo na ito pa doon. Naigo, ako Okay. naigo. okay, ready? 1, 2, 3, go. Oh, Hop. balik ka ron, Oh, balik pop. ka ron. 1, 2, 3, go. Gi. Hop. Oh. Igap! Abot. Yoy! Bay, taas na kito. Ulo, away, hapit. Taas na kito. Useful ba to? Di mo siya maguba. Di siya makog durability. Di siya makog. Mag-baseball. Okay, 1, 2, 3. Oo nga. Ano, babaw ko na. Gi. Yoy! Yang nga, oy. Ay, di. Gana. 1, 2, 3, go. Gi. Yoy! Ikaw na sa blur. Misura, ikaw na pagkakot. Gi, ako na punta na. Gi. Tanawa ha. Gi. Kita mo. Ay, gago! Oh! Boss! You're very good, ha? Hapit. Ano man eh? Tarong nga. Dol gamay. Na. Nala lang. Epis. Isa ako sa typon para ma-angle mo. Ang useful pa. Gi, bro. Na. Gi, para paanggol ako ha. Okay. Yeah. Okay. Gi. Peace. Oh, ay, Shit, oy. Yan, paparagos. Kumbalos ko na yung Isa, wapa na ko ng bangag. Nala lang. Okay, na. Ano ba? Okay. Tanawon ako, wait, tanawon sa nakubi. 1, 2, 3, on the red corner, pak! Yoy! Buong mo, ti. Oh, dito ba tayo? Lapit. Dili siya ni Ah, so patulbong siya, dapat mo atras mo, bumubo, tagamay. Oh, mubo tagamay, mubo. Di, Tres, pamubo, tagamay. Tres, mubo ha, mubo. Okay na siya. Donald ko ni Seymour. I, Wait. kuan, Tresh. I-straight. Peace! Ay, Magani. naigo. Magani. Sorry, brother. Cinematic, di ko ganaan na cinematic guys, kay muhayag. Ganaan ko yung rin graphics. Yay. Are, ubos brother. Are sa ubos brother. Kaya pag swing mo ko na ko brother, putulpo mo pababa ang granada ba? Na. Ay, na. Okay. Okay. On the red corner. Yoy! Hapit ito. Peace. Oh! Hapit na gito. Isulot sa saya, nagi. Hapit na gito ba eh? Dili siguro ko ba eh? Ano siguro? Pop! Ayan! Likod. Dara, likod. Bay, kumasyota na bay. Grabe na gini bay. First time in history. Okay. Ay, forward bro. Forward. Ana. Ubus. Wala dyan ko nakakita na nga nigit man. 1, 2. Pop! Ay! Hapit! Bay, hapit, bay! Hapit! Bay! Hapit!
Hapit yun. Si Tricia naigo. Gani, gani, gani. Kapit na yun to. Hapit to eh. World record. Eh. Hapit ba eh. Gali. Nice! Uy! Joke lang ko. Naigo man. I-plaster pa natin. Sorry, my bad. Yan na, likod. Ganaan ko makita good. Mas kamay na. Dali. 1, 2. Pop! Ay, bullshit. 1, 2. Pop! Ne? Nababor ka ito. Lupad rin. Tumbong ka ito. Last 3 attempts. Let's go. Let's go. Na, boss. 1, 2. Hulo! Pip! Oh, Pip! Oh, siya suit. Oh, sayang nga. Wala, naka siya sa akong kanta ng Dali, high dali. level. Isa ka na ko Uy, gamay, hapit dito, isa bay. ka na ko gamay. Kunting tiis na lang good. We can do this. Gamay na lang gid. Grabe, pili dito ka tribe oh. Ito. Perfect na to, bay. Atras si bro. Ana, Layo ana. ra kay bay. Kaduol side, uy. Ana. Wala na siguro. Gigi. 2. Yan. Ipatunga ang granada. Tunga naman siya. Tunga Ano, naman, oh. Dali dapat pa dayo. Ana. Dala. Atras gamay, Sen. Atras gamay. Ana. Kana. 1, 2. Yun! Pili na kayo to, boy. Ang mga daguhay ba? Yoy, gamay. Gamay jud kayo, bay. Gamay na lang jud kayo. Gamay na lang. Trish, gamay na lang jud kayo. Ay, brother, 10:54 naman di brother eh. Eh, kapis. Peace. Okay ra na, bay. Si Kondra. Hala, na-damage ang energy. Tama. Wait lang. Siya, damage ng energy. Ang dami sa energy. Nakuha ng energy niya. Pero in fairness to, daga na kayo siya bar. Dago na siya bar as in i-improve gid nilang baseball man. Ganahan Oh. ko ilang gingani man kay para ano dili magsalik sa overcharge ang mga tao o sa mga Okay. ano. Na. Okay. Ubos gro ba there? Ana. O ibos gid mo siya bay kay mulupad mo siya bay. Ana. Nice! Bullseye! Headshot! Oh, may nag-go! Lahi man mi modula grepo guys, di mo may para sa uban na kanang seryoso kayo nang pigi panglut. Okay. Lahi man among rip. Kuwara kay Trish ka, no? Okay. Hangad na kayo mong barrel. Hangad na Oo. kayo. Kana. Eh. Ay wa pa. Sakto natin, sakto natin. Ya dol. 1, 2. Ay, aray siya mo. Aray siya, bay. Aray siya mo to. Mogo. Wagi Trish. Wagid. May pa diri na shoot diri oh. Wagid. Brother? Lagi na brother. Alas 11 na brother. What the heck? Trish? Ni? Wala lagi mong mic ka, nag-mute siya.
Trish? Ay, hello! Ami, Ay, tira kong hello. alam ni siya eh. Trish, wala dito na tayo ni mong meeting. Trish, pa niya na makaganiya before ito Wala, nag-update man ko. Ah, tama din ah. May alien Trish eh. Hindi ko na kama... Huh? Hey! Hoy! Hey! Hoy! Bago ka, save! Hoy! Tala! Hoy! Tet! Pak! Pak! Ulo, man. Aray. And my name is John Cena! Pak! Ulo. Nening, lutaw ang kuan. Ay, ito, Lego. Yiw! Siya na igo! Hello. Ang ka. 3. Ay! Ang ka. Ay! Alien ka? Pweste. No. Pok! Ang lami! Layo kay siya gilagutan do. Ulo. Nasaan granada? Ulo. Ala, son! Saan? Kita, ha? Dipte. Ay. Kira, nida kong load na to. Sabi, aning kinabuhi ay. Umiyak na ako. Mahala na nagkinaglot. Basta magkagawas ko. Buong ay. Abot talaga. Ay, puya na Trish eh. Mamasko ko. Ah. Di ako na magtingog. Trish. Awa, head dead. Yes, maybe something terrible happened. No? Extra danon. Uy! Ano naman to? Kabugnaw sa ko, limuot. Bitaw. Isti ka. Isti yun. Trish, what if yun na? Ano ko Trish? Ano ko ba? Aday ko ay go. Ah, si brother, nilagyan na to si brother. Ay, Trish ay, mangunda na to Trish. Sayang kayo. Si sayang. Trish, kakuan ka tong, nama daw ni kuan, nama daw ni ka ng way nga makuha ni mo. Kita kaning loot sa tunga ni. Tama na, mas mahal man na siya sa kasang glass. Lagi, tanawa na gani. Mas mahal na siya. Ano na mo? Uy, gago. It's real. Okay. Oh shit! Uy, alas 11 na. It's time to log in. Haluyan ako.